Nakit-an na ang dugang upat ka mga foreign nationals nga namising human mag-hiking sa bukid sa Negros Oriental. Na-rescue niadtong Sabado sa bukirang barangay sa Silab sa lungsod sa Amihan, Amlan, ang upat ka mga langyaw. Sa opisyal nga pamahayag sa kagamahanan sa lungsod sa Valencia, nakit-an sila dapit sa may hydropower plant nga nasigpatan sa mga personnel sa Philippine Army nga gideploy sa lugar ug mga volunteer usab. Ang upat ka mga langyaw kabahin sa grupo sa unom ka mga langyaw nga nag-trekking sa bukid niadtong Miyerkules. Gikan sila sa barangay Malabo sa lungsod sa Valencia ug paingon unta sa Balinsasayaw Twin Lakes Park nga kabahin na sa lungsod sa Sibulan. Kahinumduman Biyernes nakit-an ang unang duha kanila sa bukirang bahin sa lungsod sa Valencia. Gialerto sa mga pamilya ang mga otoridad human giingong wa makauli ang mga langyaw. Yes sir, proceed sila to Twin Lakes ngayon. Pag doon sa Twin Lakes sir, is beside of sila, diretso sila o Amlan. Sir, kuyog na sila kung sir. Yes sir, nagkabulag-bulag lang sila sir kay agkatong